Abi ninyo, kining mga Hudeyo, ilado ni sila nga grabe ka relihiyoso. Og bisan pagani sa wala paminaog ang atong Ginoo diri sa kalibutan, ang pinakaimportante sa ilang kinabuhi, kining templo nga naa sa Jerusalem. Grabe ni kaimportante nila. Mauni ang ilang kinabuhi. Nga kung mawala ni, mura nag-end of the world nila. In fact, sa Ebanghelyo na ay ebidensya unsa ni kaimportante. Akong basahon. Unsa kini katahom tan-awon. What is katahom? Great. Great. O gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato. Imagine, precious stones. Ing anak ka magnificent ang templo, nindot kaayo sa ilang panahon. Sus karon, ang Ginoo miingon man, akong basahon, kining tanan nakita ninyo, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, ang tanan tumpagon gayod. Ug didto ni aksyon silag kabalaka. Magtutudlo, kanusa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Aksyon silang kaguol. Sus mga igsuon, natagnaan man 37 years human mamatay ug mabanhaw si Kristo, gisulong ang Jerusalem ug usa sa naguba ang ilang templo. Abi ninyo, hugno sila. Hugno. Hugno. Spiritually, emotionally, tanan, hugno sila. Mauna nga, naay nabilin nga wall nga naa pa karon. Kabalo mo unsay tawag nila? Wailing Wall. Diri nato makita unsa ka importante ang templo nila. Unsa may meaning anang wail? Hilak nga kanang mura na kag mamatay og hinilak. Maunay wail. Sa ilang kaguol, gitawag nila kini karon og Wailing Wall. Diyan nila makita ug ipagawas ang ilang kasakit tungod sa pagkaguba sa ilang pinangga nga templo. Now mga igsuon, ikaw nga naminaw karon, ako nga nag-istorya karon, dili ta mga Hudeyo. Mga Kristiyano ta kay nagsunod na ta ni Kristo. Pero ambot ngano, nga daghan ka nato, mura manggihapog Hudeyo. Ilabi na kung maghisgot og mga problema og mga kasakit sa kinabuhi. Mura maghapit nang mamatay og hinilak, pakadak-an gyud ang problema. Mga igsuon, nalimot ta nga kung ang mga Hudeyo ga-focus lang sa building, kanang Dios nga ilang gisimba sulod anang building nga, dugay rang ninaog og niuban nato si Kristo atong Ginoo. In fact, iyag yung gigakos ang kamatayon aron ipakita nga human sa kamatayon after 3 days na ay pagkabanhaw, dugay ra ang Ginoo nagdala og hope paglaom mga igsuon. Nganong mura mangyapon tag Hudeyo kung naatay problema nga ikamatay gyud, maghinilak gyud, grabe pakadak-an gyud ang mga kasakit. Dugay ra siyang nagdala og solusyon sa problema. There is no problem too big that God cannot solve it. Walay problema nga dili masulbad mga igsuon. In fact, niingon ang Ginoo, kinsa kadtong mutuo kanako, bisan mamatay, mabuhi. See? Bisag kana lang. So naagyo'y solusyon bisan pag-unsa kabugat ang problema mga igsuon. Naagyo'y pagkabanhaw human sa kamatayon. So ayaw pakadaki ang problema. Dapat wala na ni nato kay Kristiyanos ta. Wala na ni nato. Okay?
God bless.